Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Lee. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, kung malaya lang ako. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Basak, Mandawi City, Cebu. Ang ito matatampo nagdasingan nga Lee. I love you, Shane. I love you too, Lee. Ikaw nga akong kinabuhi. Ikaw ang tanan ako. Og dili na ko kayang mawakan ako. Naunsa ka, uy. Nagdrama man kong kadiha. Oh. Nguna na uno na pagtubag. Sige na lang eh. Never mind na. Asus, pagkaluuran, baya gid nimo. Ikaw sad ang tanan alang nako. You're my life, Lee. And I can't live without you. Og dili na ko ma-imagine akong kaugalingon nga wa ka sa akong kinabuhi. Pero ma-imagine ba nimo nga kauban ko nimo sa imong future? Of course. Ikaw ra akong gustong ikauban hangtod nga matingkuwang ko. Kung mao na, marry me. Ha? Marry me, Shane. Aron di na ka mailog paslain. Of course, my love. I will marry you. My love, maligo na kong dagat ha. Sure ka nga okay na ka din sa mga food? Yes. Okay na gid kayo, my love. Enjoy lang dito, okay? You're the best. I love you. I love you too. Ha? Diliban ako niyo ba yun? Bisa nung 7 years na mong kasado, no? Pero sweet gihapon kayo mo. Tungod kay love, kay na mo ang usag-usabay. Bisan og nagkadugay mi, pero nagkagrabe man hinunang kong love niya. Kana, bay. Mo na sakto. Hugunta, bay. Di na mausab, bay, Lee. My love. I love you. Happy. Always, my love. Wait. Mubang. Oh. My love. Naito ko. Ha? Ganun na. Oo, ako mahibaw. Huwag madayon. Magpagsikap ta. My love. Dinilang ka ha. Ako na limusod. Oh, sure ka? Gusto sa kong kadungog mismo sa... May baon ti ka dayon, okay? Don't worry. Okay na ko. Oh, okay. Oh, niya, my love. Usay balita. Nabi sakit mo? Nabay na ba nga kinalang paliton? My love, relax. Okay ra ko, okay? Naaray, nasamad gamay, but okay ra ko.
Sure ka? Yes, Lee. Sige, tana. Mama ulit na ta. Gusto na ko mo pahuway. Sige na, kao na. Busog pa man ko, my love. My love, ikaw ba? Sige lang kag-skip og kaon, ha? Unya kung mukaon mo sa ka, gamay ra kayo. Nagtuog kag wa ko makabantay na. Ikaw, no? Gagmayng butang imo pag ginuton. Ay, nabala ka lang ko nimo. Tanaw ako. Nihugo ba ka? Lee, Hmm. paminawa ko. My love. Nga naman ka. Unsa problema, ha? Na ako'y cervical cancer. Unsa? Og Lee, sa tinuod lang kikapoy na ko. Kapoy nagpakaroon ingon nga okay ra kung bisag ang tinuod. Dili na. Kapoy na. Shane. Pero dili ko makabiyain mo. Dili ko gustong mag-uol ka. Maong naala ko'y hangyaw di mo. Unsa na? Samtang buhi pa ko, gusto na ko nga. Shane. Ayaw pagsulti, ano? Ayaw. Please. Ikaw ginawa na. Lee, dawat na ako. O gusto na akong dawaton sa di mo para makapufod ka. Lee, I-promise na ko. Nga samtang hiap ako, mangita na kagpuli na ako. Kanang babae nga andam nga muunong nimo. Muatiman nimo. Og dili ka biyaan nila pinigas panahon ka maghilakas akong pagkawa. Shane, please. Lee, please. Please. Maunay makalipay na ako. O kung mahal ka ko nimo, buhato na nimo. Lisod yun to na, bay. Pero, kung mo ay makalipay ni Shane, bay, sa di pa siya mawa, Di siya mawa, bay. bay, Dili, bay. Dili. Di ko musugot. bay, kung di na to kontrolado nga to kinabuhi, kung dili ni mo tumanon ang gusto sa imong asawa, kaya ka sa imong konsyensya, bay. Kung di ni mo tumanon ang iyang gusto, ha? Di ko kaya, bay. Bay, una-unaan na tayo, bay. Huwag tabangan di ka, bay. Ayaw ka bala ka. Per, si Bailey. Bailey, si Pearl, kauban ako sa trabaho. Hi. Hello. Nice to meet you, Lee. Kaya karon nagkaila-ila namang duha. So, kamo na'y bahala din ha? Bay. Sulti sa Pearl, bay, ha, sa inyong sitwasyon ni Shena. Okay, bay. Tinuod? Naana kayo na ila-ila? Unya, unsa man siya? Buutan, guwapa, sexy, sweet.
bago pa mi ni Kayla, maong di pa ako makatubag sa imong mga pangutana. Pero, yes, murag buotan siya. Guwapa sad og sexy. Og paragon. Malipay ko kung mauna. Kay mauna yung mga klase sa babae nga imong gusto. Pero ikaw paghihapon ang akong gusto, Shane. Ikaw. Og ikaw lang. Enough na, Lee. Nahibaw man ko anak pa. Pero, dili na nato i-focus. Sugod karon, dili na ta maghisgot bahay nato. Maghisgot na ta bahay ninyo. Og, naaday ko'y laing pabor, Lee. Unsa man na. Pwede, mauli lang una ko sa probinsya. Gusto kong mo-spend og time nila mama o papa. Oh, sige, sige. Mulive ko. Ayaw. Kung day off lang nimo, ato ako. Please? Sige. Salamat nga nisugot ka nga mo ba na ka oron? Siyempre, amigo na sa duti ka. Og, naibawasad ko nga, dili lalimang yung sitwasyon sa imong asawa. Og, isip amiga ni mo, ayog kabala ka. Niara ko permi para ni mo, Lee. Salamat, Pern. Alegriha lagi nila tanaon. Sayang nga o kita da. Oh. Uy, ngano ka? Gitutukan mo ko ginimo mayo. Wa lang, happy lang ko. Sod sa pila ka buwan, nakita na gyud nako nga gaan-gaan ang imong naong. Og, magsige na kagkatawa. Tungod siguro nimo. Ha? Unsay tungod nako? Kuan. Ang buot na ko ipasabot nga kuan. Ikaw mo gud mo Na-in-love na ka nako, Lee? Ha? Tinud-anay ba ning imo, Lee? Tinud-anay na ning imo, Lee? Sa tinuod lang. Wala siya kung makasabot sa akong kipati. Tungod ba kay murag gianod ko ni siya nga wa na siya sa akong kliran. Ug si Pearl na mo'y na-appermin para nako. Mao na ba ni? Andam na ba kung mawa si Shane ako? Na in love na bagid ko ni Pearl. Mahal na ti ka, Lee. Pearl, Oh, nahibaw ko nga, wa pa ka makasabot sa magkibati pa rin ako. Pero, mahal sa tika. Oh. O gusto kong mag-istorya ni Shane bahay nini. O nahibaw kong musabot si Shane. O ikalipin niya nga mubiya na naaka. Inig-off na ko. Ato na ko siya silang probinsya. Mag-istorya ko niya. Lee? Nagunsa man ka din eh. Tay pa, murag, naunod-unuran lagi ka. Okay na ka? Oli, na okay na ko. Sa tinuod lang, nagpatambal ko. Wado ko sa syudad para magpatambal pero wa ko magpahibaw ni mo. O hinahinay na ko na ulian, Lee.
Hinay-hinay nang nibalik ang akong normal nga kusog. Shane, Sultihan man unta ka, basta ma-okay na gyud ko totally. I-surprise unta ka. Pero unsaon, giunahan man ko nimo. Og karon nga okay na ko. Dili na nimo kinahanglang pugso nimong kaugalingon nga ma-in love sa laing babae. Dili na ko mobiya nimo Lee. I love you. Shane. Okay ra, Lee. Pearl, sorry. Kasabot ra ko. Mahal ti ka. Pero nagkinahanglan si Shane ako. Og mo ni ang angay na kong buhaton. Mauni ang sakto. Pasaylo ako, Pearl. Ilos mo't mga pagla Usahay sa kinabuhi. Kinahanglang i-sacrifice na itong atong kaugalingong kalipay para sundon kung unsa may sakto. Sakit man, pero at least, gibuhat na ko kung unsa may sakto. Dinhi nila ko to, og daghang salamat sa pagtakaning among tampo. More power, RM.